Naghaling na si tatay kay maglungag na mig balanghoy. Ang balanghoy ilaha ra pang gikan sa Bohol. Asa man to gatong balanghoy na eh? Diri laman mi sa haling-haling gatak-ang kay ingon man si nanay kas kuno og gas kung adto didto sa stove. Gibugat na si nanay sa kaldero. Ha. Ang among gisabaw ani una tubig sa kay kuan kanang ihuwad pa namo ang unang bukaw ani. Niya usa nato butangan og tuno. Kusog kaadyo musiga ag kinahuyan ni tatay oh, mga tugas nga sanga-sanga. Wa jud nag-aso. Gibantayan ni tatay. Unja magluto ta og latik kay ato ang ilatik sa balanghoy lami man kuno og naay latik. Kay mas espeso siya itimpla sa to ang balanghoy para mas mulami. Wala lang ni nato gidaghan og sugar kay aron di kaayo sa tamis. Dili siya ngilngig ba? Wa pa may bukaw tay. Ha? Aw pero di pa na siya kuan ini kaluto pa ana usa na to ihuwad. Atong tukunong tan-awon. Ni yelo na oh, luto-luto na na. So kuhaon na kay aron iyabo. Dili na lang namo pabuton nga mulata kay kuan maluto og taman ba kay bata pa man. So mao ni siya buhaton kung maglungag tag balanghoy kay para ang katong dili angay natong makaon sa balanghoy mayabo na diha kayong uban makalanag man. Pero kining klasiha sa balanghoy bata pa man eh. Butang na lang diha tay. Atong kwaon. Yellow na. Gibutangan na ni nanay og tuno kay aron mulami na butangan na natog sugar nay. Or butangan no. O magkuha kog sugar. Sige. Ingon si nanay ihurot ko no. Butangan na to og brown sugar kay para mas muhumot siya. Sure ka na di na tamis kadyo? Sakto ra tay. Kay basig mo tamis kadyo po. Sige dong. Salamat dong. Ang atong latik ni bukaw na pod. Latikon gud ni nay or latik-latik lang. Di ni espeso.
kuan sa. Papa na ko ni kuan. Sugar, gikunan na akong sugar. Hinay-hinay. Uy, naglunok-lunok nanay, oh. Napay sabaw tay. Wa pa man na kuan. Uy, ingon ni tatay. Ituson sa na. Ituson sa ba para mura siya mudukot. Kumot man sa kung mudukot-dukot gamay. Dali sa malasta tayo, no? O, dali na maluto ba? Nanay! Wala pag video. Video na.